nakarmahan, nahulog lagi, igat man. Tabak! Tabak! Hay, kanindot yung view dire. Diri ra gyud dapitan ako makuha akong peace of mind sa mga nilabay nga adlaw. Grabe gyud na akong stress. Syaro masundan pa ko ni Agata. Ngawa man sa kabaloan ning lugar. Maong kining adlaw. Walay Agata. Ako ning orasa. Nagtuo siguro akong darling nga dili na ko siya masundan. Syarog dili siya maibog sa kuha karon. Nga tanawa kong forma, look gorgeous. Ug kabalo ko nga naa na siya diha kay naa na iyang motor. Nagtuo siguro siya og dili na ko siya masundan. Ingon ani ning mahigugma, bisag asa kayang masundan. Mao nang darling, just wait a minute and I'll be there. Kinsa man ning bayhana ni pasikat man kayo? Hilasan jud kog mga babae ba nga kusog magpaduding-duding. Mura magiigatan. Tuara gyud siya Unsaon man ako ni oy para mapansin ko niya? Ay tama. Magrampa-rampa ko sa iyang duol. Tuara ni duol na. Taysa. Murag pamilyar lagi ang nilihukan. Hala. Nabuang naman siguro ni bayhana ni. Hi, baby loves! Wala ko ni mo napansin. Agata, ikaw na pod? Yes, no other than the most beautiful lady in your life. Pweh, mura ka na og tatat. Galain po ni mo, baby loves, oy! Nagsalig kay gwapo ka! Huy, ngano nakasunod man po ka sa ako Ana man ang nahigugma, baby loves. Kaya kang sundan, bisag asa. Unsa di ka iro? Tiger! Rar! Huy, Agata, ibis peaceful na akong kinabuhi dire kay wala ka. Misunod na pod ka. Naunsa day ka, baby loves? Sumala sa day ko sa imong kinabuhi. Dako kay kang malas sa akong kinabuhi mo nang pahawa dire kay wakay pulos. Bahala ka! Hala, gahe jud kay ulo Bahalag dili ka ganahan sa ako, basta ganahan ko nimo. Da, nakarmahan, nahulog lagi, igat man. Paatik-atik na pod para luwason. Tabak! Tabak! Drama jud kay bayhana ni Wow, pasado na ka sa PBB. Hala, nabuang na, nalumos naman siguro ning kagwang. Uy, Agata, ayun, sige ka ba? Uy, Agata. Uy. Ay, salamat na okay ra gyud taong kang bayhanaa ka. Unsay nahitabo? Unsay nahitabo? Sa imong kaigat nalumos ka. Pirti man kung gahian na imong ulo. Giingnan na ti kadaan nga ayaw kog sunod-sunore. Tanawa, sa imong kagahig ulo, hapit ka na matay dire. Grabe pud ka oy. Hapit na gani ko mamatay. Ingon na niyon pa jud ko nimo. Choice na nimo. Ugwa pa lang ka nagsunod-sunod sa ako, di unta ka may ngana. Ingon ani nagyuday ko kaway pulo sa imo ha. Wa kay pulo. Bisag unsa na lang manunta akong gihimo sa imo ha. Pero dili pag yuday ko enough. Magmahay ra gyapon ka.